pulim lasod tabar ni gid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov natong tanan. Kini gihapon ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan. Brother Gideon Silva, kauban sa kumal nga anak, Chid Kinori Silva, o gatong bilabid Brother Roy Celeste, o gatong bilabid kapatid Julio Villa Flores, ang Supreme Grand Master sa Yaw-Yan Taitotso, diri sa Cebu. Makig-uba na usab kaninyo sa usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Nazarene Judaism Community. Kumusta may buntag, di hapon, kaninyong tanan, mga igsoon. Uban-uban na sabta, ning taknaa sa kabuntagon sa adlawng Domingo. Kaninyo nga mga naakaroon sa makislahan, mga kabukeran ug mga kasyudaran. Kutob sa mabot sa tong Sebia. Hinaot nga manaka mo kanunay sa mga maayong panglawas, ha? Mga maayong panglawas ug sa madasigon nga pagpaminaw sa pulong sa Elohim. Ning taknaa sa kamuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo may soon iimba ni siya. At Domingo nga atong programa dire alas 7 ngadto sa alas 8 sa buntag sa Domingo. Og dugang mga pahibalo mga igsoon ang atong kasaulugan sa Pisak karong Pizza 19 karong Biyernes nga moabot 19 intakta, mga igsoon, kanala alas 12 na anata sa simbahan magkatapok o kaha labing dugay kung nakamikbi na mudaan sa buntag ngadto sa hapon kinahanglan nga alas 4 na ana mo sa Tigumanan aron nga inigsugod nato sa Pisak walay maulahi mga igsoon. So, ang Pisak magsaulog tas Pisak kung saan ang Pisak bradoy Passover. Amen. Unya sa Binisaya pagsaylo. Pagsaylo. Tong pagkaon nila ni Moises sa mga pait nga utanon paan nga way patubo mao na ang atong saulugon maigsoon o mausad na ang panahon sa atong Holy Communion katong gibuhat ni Yeshua nga Holy Supper, no? Holy Supper. So mausad na ang atong pagbuhat sa Holy Supper mga igsoon. Importante kay ni siya maigsoon kay kausaran is usa ka tuig ang atong Holy Supper ug ang Holy Supper atol gina sa Pisak. Maingon nga si Yeshua nagsaulog sa iyang Passover sa iyang nagsaulog sa Pisak mga igsoon o Pasko ang atong mabasa diya sa Binisaya nga Biblia nagsaulog si Yeshua sa Pasko o kung Pisak sa atol gayod sa kasaulugan sa pagsaylo sa pista sa mga Hudyo nga unleavened bread mo na nga mosad na ang atong pagsaulog sa iyang katapusan nga balaan nga panihapon nga gibuhat niya kauban sa iyang mga tinunan. Karong Biyernes na siya mga igsoon. Magsugod kita inigsalop yun sa adlaw, sugod kita dayon sa atong pagsaulog sa Pisak sa Adonai. Karong Biyernes Pizza 19 aning bulana sa Abril. Usa ka semana ta nga magsaulog sa unleavened bread gikan sa Pizza 20 hangtod sa Pizza 26 or 27. Nga na ang atong pagsaulog sa unleavened bread niya pagkahuman 28 pwede na ta mo kaugpan na usab magikan sa bakery. So mo nang panahon na nga magluto ta og pan nga walay patubo mga igsoon. Naot pa nga ato ning saulogon ingon nga kini sugo gayud sa Adonai og importante kini kaayo mga igsoon nga sugo. So dalaygon kayo ang Adonai og dugang natong paibalo ang buluhaton sa Messianic Nazarene Judaism Community inyo makaplagan diya sa Dungguan, Perelos, Carcar City na ata sa boundary sa San Fernando o sa Carcar City na agyod anang arko tungod gyud ana mayso na tulay niya arko na diya ang arko sa tulay. So hunong lang mo jutay na welcome to Carcar diya hunong lang mo diya kay ubos og jutay ana kilid sa kanipaan na diya nga tong pobre nga Tigumanan. Kung dato mo mga di auto mo mga arte mo ay na lang mong adto dito kay wa may kinahanglan sa ninyo, no? Arte mo dato man kay mo ang among kinahanglan katulong katura mga tawo nga dili mamili og mga Tigumanan, mga humble nga mga tawo mga igsoon nga ang gitan-aw kaluwasan dili ang Tigumanan, no? Dalaygon kayo ang Adonai. Akong usbon kung mga dato mo kayo ni arte mo di mo gusto mo lingkod og lingkuranan nga lubi ayo na lang mo pagadto kay magbagulbol lang mo og di mo malipay. Wasan may magkinahanglan sa mga dato. Ang among kinahanglan ang mga mapainumsanon nga kasing-kasing nga andam mga lagad sa Adonai o andam nga magpaubo silang kaugalingon at tubangan sa Adonai. Kini nga tong programa maigsoon inyo usab nga
masubli pagtanaw sa YouTube. I-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. O mukontak sad mo na mo ang atong cellphone number 0916-711-4624. Akong Osbon 0916-711-4624. Kung ino di kita maglangan, manit kita sa pinaka-importante nga bahin sa atong buluhaton, ang pagpatalinghog sa pulong sa Dunay. Mag-ampo na kita sa makadjot. Bishem hadon, Yeshua HaMoshiach. Shita Adonai Shamra Lifi Nitzral Dal Sifatay. Adonai Yeshua sa gihapon, buksan mo unta ang ilang mga kasing-kasing o sa labutan sa among mga suking paminaw. Wala imposible kanimo Adonai. Nakaila ka sa imong mga karnero o ang imong mga karnero, magkailausap o makasabot sa imong tingog o musunod sila kanimo. Ikaw ang nagtawag sa imong mga karnero, ikaw ang nagpili kanila, dili ang karnero mo nagpili kanimo. Dalaykon ka sa ulit katapusan, Adonai Yeshua HaMoshiach, among Isayag, among manluluwas. Amen o gamin. Karon mga isuon, atong buksan ang atong balaan nga kasulatan. O ato sang dalikyatan kadali, pagbalik katong atong gibiyaan sa miaging Domingo. Mga isuon, nga ang kinaiya ni Satanas ang pagpangusab sa unsay usbon? Balaod. Balaod. Ngalan. Balaod ngalan og kining Panahon. Tinudlong panahon. tinudlong panahon. Hindi. Giusab niya. Mo to'y nabasa nato sa gihatag natong bersikulo last Sunday katong Daniel 7:25 og Jeremias 8:8. Amen. Kana ibalo kamo nga giusab sa mga eskreba ang balaod. Giusab sa mga eskreba, kada mga CJs ba, giusab nila ang balaod gihimong takanot. Mga scholars. Oo, ang written Torah giusab nila sa oral Torah. Mga igsoon, nga mao na ang mga takanot, mga Talmud nila giusab. So, mao sad na ang gibuhat sa mga kaaway sa Elohim, ang mga pagano, mahilig mag-usab sa ngalan. Una, atong mabasa ginato na sa Genesis sa panahon ni Joseph or Jose, katong Joseph the Dreamer. Mga igsoon nga giusab ni Paraon ang iyang ngalan nga Joseph ngadto sa ngalan nga Chipnat Paniak. Sa to'y meaning sa Chipnat Paniak, revealers of the secret, mo ba nakuha na, mo na ibot, ipasabot. Tigbutyag sa mga tinago. Unya, mga igsoon, sa panahon pod ni Daniel, dito sa Babylonia, ang hari dito sa Nabucodonosor, nakailatas na kang Nabucodonosor nga usay gapon ka, hintil. Hintil sa nis Paraon. Si Paraon, nagrepresentar kang Satanas, si Nabucodonosor, mao gyapon. Iya na pong giusab ang ngalan ni Daniel. Iyang gingandan si Daniel og Belteshazzar. So, imo makita diri nga ang mahilig yun mag-usab-usab sa ngalan mao ang mga pagano. So, unsaon man kaha sa Elohim pag uyon ni ana nga iya na lang uyonan gradoy. Sige, uyonan na nako kay usab sa sige mo na imong ngalan. Unsaon na pag-approve ba? Unsaon pag-approve sa Adonai? Aprobahan ba na sa Elohim? Nga ang nag-usab, mingon mo na si Yeshua nag-usab-usab tapos ngalan, way problema. Kung si Yeshua ang usab sa ngalan, kay iya mang ipahaom. Di ba? Ipahaom niya sa kahulugan ang imong ngalan, ang imong kinabuhi sa makang Pedro, Sipas, Kipa. Kung sa ito yung ngalan niya, primero laing doon yung ngalan. Shimon. Benyona, gitawag niya og Kifa. No. Naay mga katuyuan, naay mga meaning. Si Abraham, gipunan sa ang Abraham gipunan lang sa Adonai og pan gimong Abraham. Si Sarah, Sarai. Sarai gimong Sarah. Si Josue, Yehoshua. gikan sa Osias, gihimong Yehoshua. Gikan sa Hosea ngadto sa Yehoshua. Kay dunay katuyuan mga igsuon ang ilang kinabuhi. Karon, way problema kanato kung ang Yud-Heh-Vav-Heh, ang Elohim mismo, mo'y muusab. What ilalis na nabradroy. Pero muani na ta sa ngalan sa anak, sa Misaya nga gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa mga tawo nga pinaagi ini maluwas kita kay wa nay laing makaluwas kana regyo nga lana. Unsa mang authority, kinsa may gihatagan sa Elohim og authority sa pag-usab sa ngalan. Ang scholars ba nga mga Grego
Naaba mo ebidensya nga gihatagan silang authority sa pag-usab sa ngalan. Ang mga English nga Amerikano gihatagan bag authority sa pag-usab sa ngalan ngadto sa Jesus. Ang mga Bisaya gihatagan bag authority sa pag-usab sa ngalan ngadto sa Jesus. Wa mga igsoon. Wala man tay problema kung ang Elohim unta mismo maoy nag-usab. Ningon unta oy Pedro, Pablo, Kepa, Yukanan ug Shaul. Kining ako ngalan, Yeshua ang inyong gisangyaw dire sa Israel, inig abot niyo sa Gresya, kay mulang niya mungkin mo, tawag ako dito Jesus. Ni ana unta. Moabot mo si Roma, ikaw Kepa, abot mo ka sa Roma, alas ang pita ko dito gisom. Na anong ta sa mga nasod usban ninyo akong ngalan. Ni ana unta nga dunay. Wala siya mohatag og autorisasyon ni bisan kinsang tao sa pag-usab siya ngalan. Noon, wala ngalan. Ang giingon ni noon, walay lain nga ngalan. Pulong walay lain, dili na nimo usbon. Mga igsoon, kay silot ang mahitabo kung imong usbon maghimo kag imong ngalan. Kanya mingon mo, Brad, Aron ko no masabtan. nganong milagro, nagmilagro malagi ang ngalan ng Jesus kung wa pa aprobahe sa Ginoo. Nganong inig-rebuke na mo in Jesus name, naayo man. Maigsoon ay ko gilara kay gikan ta diya. Inborn ko nga Assemblies of God. Inborn me ng Jesus. Inborn ko ng Jesus, Pentecostal teaching. Inborn kami ni ana, ako ni ana. Sa wa pa ko mataw, Assemblies of God na nga akong apuhan, hasta nga akong mama. Kami ang First Assembly of God dito sa Alubihid, Misamis Oriental. Ngani ka ng simbahan diya sa Alubihid, Misamis Oriental. Yuta ka na sa akong lulo. Donate ka na sa akong lulo. Doon na bitay kausap, brother, kung karoon ng bag-og, alisdan nila ang ngalan. Sa Assemblies of God, dili na Assemblies of God, ngalan, alisdan nila ba? Kanang mga style raro nga, mag-usap-usap sa ngalan. Agyantuan sa kong ayaan. Gingnan dayon. Inyong usbo ng ngalan, di na Assemblies of God, bawion na naman ninyo ta. Kaya ato tas munisipyo, ang donation papers ana, Assemblies of God na mo kidonate. Unya kamoy mo pulos nga dili mo Assemblies of God. Balik nila oy. Gibalik ang Assemblies of God. Muna na So, muna ay kamatuoran. Inborn ko niya na. Muna ay kog ilara pa ingon ninyo, nganong nagmilagro man. Mga igsoon, ang milagro moabot na siya gumikan sa imong putli nga kainosente. Putli nga katuyuan. Putli nga ka-inosente. Kanang inosente kang putli. Kanang tinuod yung inosente ka, gawa ka may balos kamaturan. Amen. So, ang imong gituwa nga, ang Jesus yun mo'y tinuod nga ngalan, kay inosente lagi ka, mutong ni epekto. Amen. Di ba kapatid? Amen. Pero sa diyang nasayod na kas kamaturan, asulay. Ilihans na mga kanseron niya nga sa ngalan ni Jesus, yan nahibalo na ka sa Yeshua nga ngalan. Di ba masamot nagkamatay? Kanang inyong mga membro, niya nahibalo na ka nga pastor. Ako, di lang ko magsaba. Na ay mga worker sa Miracle Crusade bitaw karon. Nga, aktibo silang worker, pero pag secret prayer nila, nga sila ra, ay Yeshua mo isang piton, oy. Umaro Marumaro ba, maniguro lang sila gila, kung kanang way makadungog kapatid. Amen. Pero sa pulpito sila, Jesus, kay maputbol ka man sa imong pagka-preacher. Nanay ka naman. Nahinay ka naman na. Pero Amen sa lang, God. ilang secret prayer, karang sila rin magkanta-kanta, magampu-ampu nga way makadungog, Yeshua mo ilitukon. So nga na man maigsoon doon ay mga tawro nga secret discipleship. Amor nga na ba? Sekreto lang, nagtuo na, nagdawat na, pero tungod lang sa mga kakulian, mga kabalaka, nagpabilin lang sa sila diya. Pero mga igsoon, kung tinuod ka nga alagad ka sa Adonai, tinuod ka na higugma sa kaluwasan, isugal gina nimo. Amen. Kay ang kaluwasan, pag may mawala na to, di na gini na to mabawi pa. Pag musaylo na ang kaluwasan mo, hinom dumibiya nga, di kitay gabuot sa adlaw, katuigan, panahon, kung kanos ang kaluwasan magpabilin. Kabasa biyagin mo sa Roma 11:25 nga limitado lang ang kaluwasan sa mga hintil. Inig abot lang sa hingpit gidaghanon sa mga hintil ang kaluwasan mubalik sa Israel ug ang tibok Israel maluwas. Hinumdumi biya na. Muna ayaw kumbiyansa nga sunod na lang ko tuig. Maunhan ka. Maunhan ka. Kanang kaluwasan dili kitay nagbuot. Ang buot lang akong ipasabot nga sa kaluwasan dili kitay nagbuot. Kanos ani matapos
Siya magbuot kinsa iyang grasyahan. Siya magbuot, kinsay ang grasya, ug siya magbuot kanus-an niya tapuson. Amen. Ang iyang gihatag nga tagal, ang atong hingpit nga gidaghanon. Amen. Inig-abot sa atong hingpit nga gidaghanon. Ayat ta niya luwason. So, mo ni nga mga igsuon nga, balikan na to ha, ang nag-usab-usab sa ngalan nga Hesus, dili ang apostolis. Matag nga ta ebidensya nga ang apostolis mo'y nag-translate sa ngalan ngadto sa Yesus. Mo'y nag-translate sa ngalan ngadto sa Isom. Mo'y nag-translate sa ngalan ngadto sa Jesus. Dili manggod mga scholar, manggod na manggod na si story. Mga scholar ra mo'y nag-usab-usab. So mo na nga kinsa may naghatag og authority nila kanang mga scholar. Wa kay ta kabalo kung ginayran ba ng Ruach HaKodesh so wala. Sigurado kung wala. Kaya kung ang Ruach HaKodesh mo guide sa tao, dili siya mag-usab sa ngalan nga gihatag alang sa kaluwasan. Usa ra ka ngalan ang makaluwas. Ug kanang ngalan nga makaluwas kadtong ngalan nga gihatag didto sa Israel. Nya asa man gyud magikan ang kaluwasan? Amerika? Jesus man Amerika. Karon asa man magikan ang kaluwasan? Amerika? Mabasa ba nato sa Biblia? O ang kaluwasan magikan ba sa Roma? O ang kaluwasan magikan ba sa Grego? Sa Gresya? Iandam, Radroy. Lucas 24:47. Asa gikan ang kaluwasan na to? Asa man yun? Pilipinas ba gikan? Kay kung Pilipinas gikan ang kaluwasan, Hesus. Mukaylap si mo kalibutan, Hesus gyud. Kung Amerika magikan ang kaluwasan, mukaylap si mo kalibutan, Jesus Christ gyud. Kung gikan sa Amerika ang kaluwasan o ang pagsangyaw sa ngalan. Pero sa gingon sa Lucas 24:47. 24:47. Oh. Lucas 24:47. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol. Padayon, mora? Og sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Oh, asa magsugod? Ang ngalan sa kaluwasan og nga sa iyang ngalan matud pa diri sa akong version. Og nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol og sa pagpasaylo sa mga sala sa iyang ngalan kang Yeshua nga ngalan. Ang mensahe, ang pagwali may tungod sa paghinulsol og sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan ni sangyaw ngadto sa tanang mga nasod. Dili lang kay sa Jerusalem ra, Israel ra. Sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Sugod sa Jerusalem. Unsa ba ngalana ang gisangyaw dito sa Jerusalem? Sa pagsugod. Sa pagsugod. Yeshua. Ngalan na siya sa paghinulsol o ngalan sa pagpasaylo sa sala. So ang ngalan nga makapasaylo sa sala, ang ngalan nga Yeshua, dili ang ngalan nga Hesus. Ang pangutana karon Maigsoon, Yeshua pagikan dito sa Israel, pag-abot sa Pilipinas nahimong Hesus. Ikaw mudawat ka kaha, na kay order gikan sa Amerika, Bradroy. Nag-order ka sa Amerika dito sa Osaka shop. Nag-order ka pananitan. Ang order nimo humay. Pag-abot sa Pilipinas nahimong mais. Ang gideliver mudawat ka kapatid. Dili gyud, dili. Ingno na to, nag-order kag Levi's nga karsones dito sa Amerika. Ang gideliver sa imo pag-abot dire, ang gideliver sa imo kay kana mang jag. Di mao. Mudawat ka? Pagkasones gyapon. Pero karsones gyapon. Di ba di naman maong Pero di naman maong brand, kana okay lang gyapon kay karsones man masuot ron. Pero ang ngalan ang kaluwasan ang atong paghisgot. Hisgot ang kaluwasan. Ang kaluwasan magkaluwas ba? Ang ngalan nga Hesus na abay mabasa. Unsa bay meaning? Og kinsay nagbutbot anang Jesus nga ngalan? Amerikano lang. Makaluwas day na. Ang makaluwas og makapasaylo nga ngalan mga igsoon sa atong mga sala. Mao lamang ang ngalan nga giwali dito sa Jerusalem. Nagsugod sa Jerusalem hangtod sa tanang mga nasod. Amen. ang ngalan ko gihatag mo mo siyang god. Oh, Kung dili mao, dili gid di gid mo haom, di gid maabli.
Mo nagsusi, Brad Roy. Amen. Di ba kapatid? Dili Amen. parehang ngipon. Mo-order kang susi nga globe. Niya, ang gihatag sa imo yite, niya kay ang imong ang kandado globe man gyud makaable di. Dili gyud makaable. So inga na ang presentation or mga example sa kaluwasan. Susi, mga igsoon sa pag-abli. Ang Hesus, di naman na mo susi. Susi iyong giingon pero di na mao. Susi gyapon na siya pero dili sa susi sa kaluwasan. Dili susi sa pagpasaylo sa sala. Amen. Kay ang Amen. Yahweh sa pagpasaylo sa sala, ang Yahweh sa kaluwasan mao ang ngalan nga original, ang Yeshua, Walis mga apostoles. ang giwalis apostolis, Amen. mga igsoon. Mo na ang sugod sa Jerusalem. O niya karon kay Jesus naman, niya makaabli na day. So mo na siya, mga kaigsunan ko nga ngano nga magpabilin ang original nga ngalan kay mo na Yahweh nga original nga makaabli sa kaluwasan. Ang Jesus dili, ang Jesus dili. Susi po na siya. Susi sa pagpangwarta. Sakto. Kana. Amen. Susi sa pagpanapi. Susi sa pagpadato ninyong mga pastor. Ha? Kay daghan mang mga pastor na nga dato, gumikan sa ngalan nga Jesus. Kay tuko day mog reliyon. Susi po na siya. Pero susi sa kaluwasan, susi sa pagpasaylo sa sala, di na siya magsilbi. Usa lang ang susi sa kaluwasan, usa lang ang Yahweh sa kaluwasan, walay lain mao ang ngalan ni Yeshua HaMashiach. Yeshua Mga is igsoon. Amen. the same yesterday, today. So muna ako lang gitibawas mga kaigsunan ko nganong dili Hesus ang atong sangpiton. Kay dili na maoy original o dili na mo'y tinuod nga ngalan mga igsoon kanang Hesus. Hinaot nga ato ni siyang nasabtan kini nga portion karon mga kaigsunan ko. Importante man na kayo, ha? Gikan sa Jesus, Isa Almasi, Isom, unya napay Yasua, Yahosua, Yahosya, puro na mga susi gyapon na siya pero di mao nga susi. Kay ang sa Hebreo 1:21, Yeshua HaMashiach, Yeshua. Bikarata et Shimo, Yeshua. Ang iyang ngalan pagkatawag nimo Yeshua. Dalaygon kayo nga dunay anhita sa pinaka-importante na sad, importante gyapon nga bahin sa tong topic karon maigsoon. Dali kita nato. Ang pinadayag 13:16 ngadto 18 paliw kog basa kinsa nakaandam 13:16 ngadto 18. Ipadayag 13:16 ngadto 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanan tao. Inila o dili inila. Dato o kabos, ulipon o dili ulipon. Amen. Diha sa tuo nilang kamot ug agtang. Oh. Walay makapamalit o makapamaligya gawas ngadtong may patik nga sa ngalan sa mananap mo sa numero nga nagsimbolo sa maong ngalan. Amen. So, gisgutan sa 13, pinadayag 13, ang numero sa mapintas nga mananap o nahibalo man gyud ang mga kapastoral ng tanang Christians nga mauna ang 666. Unya, ipatik kini sa ilang agtang. Mon ang patik ni Satanas sa ilang agtang mao ang 666. Pero kuyaw kayo og wali Brad Roy ang taga Hamasya ko Yehudim diya sa Bohol Tagbilaran kay ang ngalan ni Hesus mo magi 666. Kuyaw kayo sila. Patal kayo sa nagilang panghadlok sa mga tao. Mga namay son. Ang patik ni Satanas nga 666 ipatik sa agtang. Ang pangutana, si Satanas ra ba ang dunay patik sa iyang katawan? Yes, si Satanas dunay patik sa iyang katawan, apan ang Elohim, ang Yudivavhe, doon na sa siya patik sa iyang katawan. So ato sang pangitaon tun-an, kay kung dili ka matatakan sa patik sa Yudivavhe, sigurado ko ang patik ni Satanas mo'y naas imong agtang. Pero kung magpapati ka sa patik sa Yudivavhe, magpapati ka sa patik sa Elohim, di ka yun mapatikan sa patik ni Satanas nga mao ang 666. Duha ra man gud ni. Kung di ka mapatikan sa patik ni Yudivavhe, sa patik ni Satanas, o sa patik sa Elohim, kung di ka mapatikan ana, sigurado ko nga pag-abot sa adlaw mapatikan ka sa patik ni Satanas nga mao ang 666. Atong basahon ang patik sa Elohim
Pinadayag 9:4. Okay. Pinadayag 9:4. O kini gisugo ngadto kanila nga sila dili gayod magdaot sa sagbot sa yuta. Ezekiel kapatid, Ezekiel ang sunod. Sige. Ni ang bisan unsa nga lunhaw nga butang, Mm. ni ang bisan unsa nga kahoy apan kadto lamang mga tao nga wala magbaton sa silyo sa Elohim diha sa ilang mga agtang. Okay. Gidid-an sila sa paglaglag sa mga balili o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Elohim diha sa ilang agtang. Naapo day patik ang Elohim sa ilang agtang. Ang laglagon aning mga manalaglag, mga igsoon, pag abot aning ikalimang trumpeta, ang laglagon niya kadturang mga tao nga walay patik sa Elohim ang ilang agtang. Munang importante di ay ning magpapatik ta sa Elohim sa atong agtang, mga igsoon. Aron di ka mapatikan sa 666. Kay kung di ka magpapatik sa patik sa Elohim sa atong agtang, mapatikan ta sa 666. Unsa maning patik sa Elohim sa atong agtang? Ha? Atong basahon ba yung Ezekiel 9:4 ngadto sa 6. Og gingnan siya sa Adonai. Libuta ang siyudad sa Jerusalem. O butangig patik ang agtang sa tanang mga nagguol o nag-agulo tungod sa labihan kang ngilad nga mga buhat sa nagihimo sa mga lumulupyo niini. Gingnan usab niya ang uban. Sunod kamo kaniya o pamatya ninyo sa walay kaluoy ang mga namuyo sa siyudad. Pamatya ang mga tigulang o mga batanon ingon man ang kabataan o kababainan apan ayaw ilakip pagpatay katong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Busa giuna nila pag pamatay ang kadagkuan nga dito sa templo. Amen. Oh, sa Ezekiel, ipapatay gyud ang walay patik sa agtang, ha. Patik sa Elohim, dili ni patik sa ni Satanas nga 666. O giingnan siya sa Yudhivavhi. Soroy sa syudad sa Jerusalem. O butangig patik, kanang patik nga hisgutan niya, mga igsoon, patik sa agtang naa diri sa giingon niya nga gisabot sa mga sa Katoliko nga kana letter T. Cross kuno cross ang patik kay dito sa Hebreo gingon diri patik ang titik sa Hebreo nga taw, tab. Ang tab letter tab. Ang patik kay ang tab nga ancient nga tab is X mang porma. X dili cross X, ha, X nya gi usab sa Katoliko nga cross mo na nga patikan nila ang panahon sa Ash Wednesday kapatid. Cross. Kay na ako nung lagi na sa Ezekiel nga patikan og cross. Dili man na cross. X na siya magsuon kay mo na sign pero dili siya X nga English nga X kay kini siya letter tab ni siya. Sa Hebreo nga alphabet. Ang letter tab nagkahulugan sa Torah. Kay letter T man na siya. Amen. Torah nga ang tab, Torah. Kay mo na sinugdanan sa Torah, word nga Torah, ang tab nga letter. So, sa ato pa, pag ang patik sa Elohim, gipangita niya ang patik sa agtang sa mga katawhan, ang Torah. Naa ba ang Torah sa imong agtang? Napatik ba ang Torah sa imong agtang? Patik mas mo patakan. O ang patik kanang abo nga cross panahon sa Ash Wednesday, mo na patik sa imong agtang. Kini hinumdumi maigsoon na si Ezekiel, wa pa ni siya, dili ni membros Katoliko. Opay Katoliko. Wa pa'y Katoliko sa panahong Ezekiel. Unya si Ezekiel, Hudyo, propetang Hudyo. Dili Katoliko. Unya, kung saan pagkatukma sa Katoliko anang Ash Wednesday nila nga di man ni siya Katoliko. Kini siya maigsoon, Hebreo letter nga tab or taw ang iyang gipangita nga patik sa agtang. Last alphabet na. Last alphabet sa Hebreo. Amen. O butangig patik nga letra nga tab or taw ang agtang sa tanan nga nanghupaw og nag-agulo tungod sa mga ngilngig nga mga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Unsa ang taw nagrepresentar sa Torah, mga igsoon.
dili cross nga isimbolo kang tamos. Kay kontras adunay si tamos. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya og pamatya ninyo sa walay ko kaluoy ang mga mulupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batanon, ingon man ang mga kabataan o kababayan. Apan ayaw ilakip agpatay kadtong may patik sa tab, letter tab, sa ilang agtang. Dili papatay katong naay tura ambot pasabot. Pag naay tura ang imong agtang, dili ka ipapatay sa adunay. Amen. Kay ang Torah mo nay iyang ilhanan siyang katawhan. Mo nay mga patik. Unya karon ang Christians na ay Torah. Wa kay balogol sa Torah. Ha? Ang Torah mo'y number 1 nga patik sa atong agtang. Mga igsuon. Karon Exodus, Brother Roy, 13:9 nga 16, yandam kapatid ang Deuteronomio 6. Exodus 13:9 nagingon. Oh. Kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot ug usa ka patik diha sa inyong agtang Tanawa. Oh. nga magpahinumdom kaninyo aron magpadayon kamo sa magpadayon kamo Isgot. paghisgot sa balaod sa Adonai kay Oh. siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. 16. Jeez. Busa tumana kining seremonyas matag tuig Mm. sa gitakda nga panahon. Hmm. Sa dihang dadon na kamo sa Adonai ngadto sa yuta nga kanaanhon sumala sa gisaad kaniya kaninyo og sa inyong katigulangan ug ihatag niya niini kaninyo ihalad ninyo sa Adonai ang tanang kamagulangan. Hmm. Ang matag panganay nga lalaki sa inyong mga kahayupan, Hmm. ang mga panganay nga lalaki sa inyong kahayupan iya sa Adonai. Hmm. Apan gikan kaniya lukata og nating karnero ang panganay sa inyong mga asno. Hmm. Kung dili ninyo kini lukaton, balia ninyo ang liog niini. Lukatan ninyo ang inyong kamagulangang anak nga lalaki. Kung sa umaabot nga panahon mangutana ang inyong anak nga lalaki sa kahulugan niini, tubaga siya nga ang Adonai nagpagawas kanamo sa Ehipto diin kami giulipon. Giluwas kami niya pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Sa dihang nagmagahi ang hari sa Ehipto og nagdumili sa pagpalakaw kanamo, gipatay sa Adonai ang tanang kamagulangang anak nga lalaki sa Ehiptohanon og ang tanang panganay nga lalaki sa kahayupan. Busa ihalad namo sa Adonai. Ihalad namo sa Adonai ang tanang panganay nga lalaki apan lukaton namo ang among kamagulangang anak nga lalaki. Kining maong seremonyas mahimong usa ka tigpahinumdum sama sa usa ka timaan diha sa among mga kamot o sa usa ka patik diha sa among mga agtang kay gipagawas man kami sa Adonai gikan sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Unsa man ni siya nga patik? Ha? Ang pangilin sa pan nga walay patubo mo ni atong sa ulogon karong pizza 20. Magigsuon pizza 19 ta magsugod. Ha? Ang pangilin sa pan nga walay patubo matud pa kining maong seremonyas usa ka timaan diha sa inyong kamot og usa ka patik diha sa inyong agtang nga magpahinumdom kaninyo. Sa to pa ang seremonyas sa pan nga way patubo, ang seremonya sa Pisak mga igsoon kasaulugan sa Pisak mao di ay ni ang patik sa Elohim nga gisgutan sa pinadayag 9:4. Ayaw pagilati paglaglag katong na ay patik sa Elohim. Unsa ang patik sa Elohim sa iyang katawhan? Kining Torah number 1, ikaduha kining seremonya sa pan nga walay patubo mao ni patik. Anya kumusta mong mga Christians? Naglikay ba mo sa 666 nga patik ni Satanas? Ang pangutana, naa ba mo'y patik sa Elohim sa inyong agtang? Nga mao ang Torah o mao ang pangilin sa pan nga walay patubo? Kini nga seremonyas, matod pa, magsilbing ilhanan kaninyo? Tigpahinumdom kaninyo? Ingon nga mao kini ilhanan sa inyong kamot o ingon nga kini mao ang patik sa inyong agtang? Amen. Karon naa na sa inyo? Nagbasa mo sa pinadayag 9:4, nakasabot ba mo unsay patik? Sa Christians pa ko sa una, Brother Roy, bata pa ko, Assemblies of God bata sa una. Ang giingon na sa akong mama, nga kanang patik sa agtang kanangalan nga Hesus. Asa man na mabasa sa Biblia nga mo ni patik sa agtang? Ang ngalan nga Yeshua, ang ngalan sa Misaya, alang sa atong kaluwasan.
Naapos pinadayag nga ipatik sa ato ang ngalan sa Ama ug ang ngalan sa anak, ngalan sa iyang anak. Naanas pinadayag mabasa na to, pero ang patik sa Elohim nga gisgutan dire nga atong hisgutan kadtong Torah, mga igsuon, ang Torah og kining mga seremonyas. Klaro hagbasa ninyo. Kining seremonyas timaan sa inyong kamot og patik diha sa inyong agtang. Ha? Napatikan ba mo mga Christians sa patik sa Elohim? Wala. Wa man yung masabti ang pinadayag 9, 4 kay wa man lagi mo'y pag basa-basa aning daang tugon. Giselikwa man ninyo ang daang testamento, ang daang tugon sa inyong Biblia. Nga unta, inyo pa nang gitunan, pagkasabot unta mo nga, ingon anak dahil ka-importante ang Torah. Ingon anak ka-importante, mga igsuon ang ang pisak, ang mga pangilin o pista. Nga, naklaro na to ha? Nga ang pisak o ang firstborn, kanang panganay ba, Bradroy? Patik na sa agtang na to. Patik na sa agtang. Patik na sa Elohim, sa atong agtang. Di na nato pwede i-reason. Kung wala nang patika sa imong agtang, sigurado kong mapatikan kay Gud sa 666. Ha? Mapatikan ka sa 666. Okay. Anita sa sunod, Deuteronomio 6:8. Ayaw ninyo kalimti kini mga balaod nga gihatag ko kanino karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Bradroy. Hisguti kini kon ana kamo sa inyong balay. Oh. O sa pagpanaw kamo, o sa dayon ninyong katulog, o pagmata niyo sa buntag, ibugkos kini sa inyong bukton. Ingon nga ilhanan og ibutang sa ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Amen. Amen. Mo na kiingon dyan sa Deuteronomio 6:6 mga igsoon. Pero sa wa pa mo abot sa 6, nagsugod ni sa Shema Yisrael. Adonai Elohino Adonai Echad. Ha? Hinumdumi o Israel. Ang Adonai, ang Yudivabhi, lamang maoy atong Elohim. Ang Yudivabhi hinumdumi, ang Yudivabhi nga imong Elohim, o ang Yudivabhi usa lamang. Ang Adonai usa lamang. Mao na siya ang Shema, mao ni patik sa atong agtang. Ha? O sunod nga patik sa atong agtang, maigsoon ang Shema. Ganina gisgutan ang Torah. Mo'y patik sa atong agtang sa Ezekiel, Torah, letter T, Torah ang patik sa atong agtang. Sunod patik sa atong agtang ang pisak, ang firstborn, ang unleavened bread, ang pagkanang seremonya sa pan nga walay patubo. Patik na sa atong agtang. Unya sa Deuteronomio 6:6 ngadto sa 8, mga igsoon ang patik sa atong agtang mao ang Shema, mao ang Torah. Giingon diha, mga igsoon. Ha? Sa bersikulo 6 matud pa sa ito giingon diri sa 6, ayaw ninyo kalimti. Kini mga balaod nga Kini gihatag balaod. ko kanino karon. Oh, kay nga naman patik mas agtang, pag mapatik sa agtang ayaw kalimti. Ang sugo gani mga igsoon dire itudlo nato sa atong mga anak. Pero ang pangutana, kamo mga pastor gitudlo ba niyong balaod ngadto sa inyong mga anak? Wa. Mga membro sa simbahan gitudlo ba ninyo ang balaod ngadto sa inyong mga anak? Wa. Mao ni patik sa atong agtang. Kini kun inyo matud pa sa 8, ibugkos kini sa inyong kamot, ingon nga ilhanan o ibutang ingon nga patik diha sa inyong agtang. Amen. Ha? Kini nga tulumanon mga igsoon. Ha? Ibugkos kini. Kining paghisgot sa Torah, kining Shema, kining Torah paghisgot sa Torah pagtudlo ngadto sa mga anak. Ibugkos sa atong kamot og mao ni patik sa atong agtang. Unya isulat pa gyud ni diha sa haligi, sa pultahan, sa atong mga balay o diha sa atong mga gangaan. Yung anak, importante ang Torah. Patik dahil is Elohim sa atong agtang. Pero gitagad ba na ninyo mga pastor? Nakasabot ba mo sa pinadayag 9:4? Wa. Nya, pag abot sa ikalimang anghel, pagtingog sa ikalimang trumpeta, ningon, dagmalan ang tanang tao, dagmalan siya, ayaw gyapil dagmalan mga tanom, mga kakahuyan. Ha? Dagmali ang mga tao nga walay patik sa ilang agtang, patik sa Elohim sa ilang agtang. Hinumdum yan, duha ka klase na. Patik sa Elohim ug patik ni Satanas. Ang patik ni Satanas 666 ug ang patik sa Elohim mauning iyang Torah. Mauni ang iyang mga pista, Amen. isak,
firstborn, unleavened bread, mga igsuon, mauni patik, mga igsuon sa Elohim. Ya, kaluoy, purya buyag. Wa gyud na mahitabo sa Christians. Pila na katuig sa Assembly of God, pila na katuig sa UPC, pila na katuig sa mga Oneness Pentecostal, pila na katuig sa Born Again, pila na katuig Protestante. Wa mo makadungog og wali nga gitudloan mo sa tinuod nga patik sa Adonai. Wa mo makasabot sa patik sa Adonai. Ha? Ang Wednesday service, overnight prayer, ang Domingo nga panimbahon, wala na maghisgot nga mahimo ng patik sa inyong agtang magigsuon. Ha? So, atong basahon, Hebrehanon 8:10. Hebrehanon 8:10. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawan sa Israel, humani adtong mga adlaw. Oh. Nag-ingon ang Adonai. Isigil kapatid, andam. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna, ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Oh. Mahimo ako nga ilang Elohim, ug mahimo sila nga akong katawan. Amen. Dalaygo ng Adonai. Di pasabot man gani di ay ni Apostol Pablo may suon sa mga Messianic Jews. Dire sa Hebreo 8 versikulo 10. Ha? Di pasabot ng Apostol Pablo na matud pa mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanako og sa katawhan sa Israel. Awang po day labot ang mga hintil, Bradroy. Oy, sabot. Manang wa gid mo day mo kasabot kay wa may labot ay. Adto man sa day niya buhaton tali kaniya og sa iyang katawhan sa Israel. Kami part na mes Israel, part na mes Israel karon swerte me. Kamu kanus amo gusto mahimong swerte. Kamu kanus amo gusto nga mahimong makabintaha sa mo ba, makabenepisyo mo sa grasyas kaluwasan. Di ka kabenepisyo sa grasyas kaluwasan kung dili ka magdugtong sa Israel, dili ka ma-grafted in sa Israel. Nga naman, Israel ang may gisaaran. Israel ang may gisaaran. Sa tuwingon sa atong amigo nga, maluoy sa guro ang Adonai. Maluoy sa kuno, basin maluoy sa Adonai kay ang Ginoo kuno kay Dili limitado ang kaluoy. kay dili kuno limitado ang kaluoy. Sa iyang una na, dili limitado. Pero sa ako, limitado, sumala sa Biblia. Limitado, dili limitado basta nagtuman sugo. Kay ang iyang kaluoy, anhara niya ipahamtang nga sa Roma mabasa nato na, istrikto siya kung ikaw magpabilin sa iyang, Roma 11 yapon mabasa. Istrikto siya kung mubiya ka kanya, apan maluluyon siya kanimo kung ikaw magpabilin siyang kaluoy. So limitado ang iyang kaluoy. Naara ang iyang kaluoy sa tao, magpabilin siyang grasya, magpabilin siyang kaluoy. Kumudugtong ka, grafted in ka sa Israel, man makaambit ka sa kaluoy, makadawat ka sa grasya sa kaluwasan. Amen. Pero dili ka makikambit sa Israel, dili ka grafted in sa Israel, mga ison, wa kay labot yun sa kaluwasan. Kay gani diri sa Hebrehanon ro no, makihimo man siya kasabutan tali sa katawan niya Israel ug kaniya. Usa unsa man nga kasabutan? Human ni adto mga adlaw matud pa nag-ingon ang Adonai, ibutang ko ang akong mga balaod. Tura diha sa ilang mga hunahuna agtang og isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing imo sang higugmaon mga igsoon. Onya, mahimo ako nga ilang Elohim. Tayo mo na. Di ka mahimong Elohim niya, kung dili ni mahitabo sa imo, dili ka Israel, kauban sa Israel, dili ka Israelita. O isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing, mahimo ako nga ilang Elohim, o mahimo sila nga akong katawhan. Kanus ka mahimo nga katawhan sa Elohim? Magsun sa diyang mapatikan na ka sa mga balaod diha sa imong agtang. Pero as long nga karon wa pa ka mapatiki sa balaod sa Elohim diya sa imong agtang, mga igsuon kay gisalikway panimo ang balaod, dili day kanya matawag nga katawhan. Mahimo kanyang katawhan ug siya mahimong iyang Elohim kung ang iyang pulong, ang iyang balaod, ang iyang Torah mahimong mapatik na sa imong hunahuna, mapatik na sa imong agtang ug masulat na diha sa imong kasing-kasing. Ha? Hinuktok na mga igsuon. Okay, kapatid. Ezekiel 20:12. 20:12. Ezekiel 20, 19-20. Dugang panini, ihatag ko sab kanila ang adlong ipapulay. Aron tamdo nila, ingon nga sa kailhanan, tali ka nako, o kanila. Aron masala nila nga ako ang Adonai, mo'y nagpili kanila. Amen. 19. 19. Ako ang Yehweh, nga iyong Elohim,
tumanang akong mga sugo ug ilha nga balang adlaw papahulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako ug kaninyo aron masada ninyo nga ako si Yudhiwawhi nga inyong Elohim. Amen. Ika, upat nga patik o ikatulo nga patik sa atong agtang mao ang Shabbat. Amen. Amen. Dugang pa ni ini, gihatag ko sab kanila ang akong mga balaod. Amen. Amen. Gihatag ko sab kanila ang akong mga adlawng igpapahulay. Ang akong Shabbat matud pa. Ingon nga usa ka patik ilhanan tali kanako og kanila aron masayran nila nga ako ang Yudhiwawhi maoy nagbalaan kanila. Amen. Ang kaklaro kay Maigsoon. Unya sa 19 gingon sad, ako ang Yudhiwawhi nga inyong Elohim, tumana ang akong mga sugo. Og balaana ang akong mga Shabbat adlong igpapahulay. Aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako kaninyo aron masayra ninyo nga ako ang Yudhiwawhi nga inyong Elohim. Amen. Mo ni patik niya maigsoon ilhanan niya kanang patik kung sa may pasabot laing terms patik ilhanan. Di ba kapatid? Amen. Magpatato ta aron na ilhanan. Magpapatik ta aron na ilhanan. Og mo na ilhanan niya nga gipangita sa iyang katawhan, tali kaniyog sa iyang katawhan, usas ilhanan ang Shabbat. Dili kay mo pundot aning bersikulo nga Shabbat na lang santa, ang balao dili na. Kinahanglan nga tanan sa gisgutan natong mga bersikulo kaganina, gikan sa Exodus, gikan sa uban, gikan sa pinadayag, ngadto sa pinadayag, unsay gipanghisgutan niya diya nga moy patik maigsoon kinahanglan naa na to. Amen. Kompleto. Firstborn, Pisak, Shabbat. Ang Sabadista, Shabbat naman. Pagkabot Pisak, kulang sa patik. Unleavened bread, wag sa ulog. Ang mga Sabadistas, unleavened bread. Ang mga Church of God, nga 70, wag yapon magsaulog sa unleavened bread. Mga igsoon, Pisak, wag yapon magsaulog. Sabaduray gisiguro nila. Kulang yapon. Dadroy, di ba? Shabbat ray mo gisiguro. Ay, ang Pisak, ang unleavened bread, wag ni mo sunda. Di san mao. Muna na. Okay, Exodus Bradroy 31. Tracing at ko sa 17. 31, 17. Tracing at 17. Sultihi ang katawan sa Israel nga kinahanglan tamdo ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo. Amen. Og sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako mao ang Adonai. Mao'y nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Okay. Busa, kinahanglan nga tamdo ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Ang dili magbalaan ini Patyon. Dili magbalaan ini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay puuhon gayon. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unong kaadlaw apan ang ikapito adlaw sa pahulay ug kini balaan. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho niya ng adlaw. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kini usaman kakasabutan nga dayon. Dayon. Usa kini kawalay Dili katapusan nga ilhanan tali kanako og sa akong katawhan sa Israel. Kay ako ang Adonai mao'y naghimo sa langit ug sa yuta sulod sa unong kaadlaw ug sa ikapito kaadlaw may pahulay ako og nakapahulay gayon. Amen. Amen. Apil ka sa katawhan sa Israel. Matawag kang katawhan ka sa Israel kung nagbantay ka sa adlaw ng papahulay. Amen. Kaingon pa niya, usa kini kakasabutan nga dili mausab, tali kanako og sa katawhan sa Israel. Mana na siya maigsoon, kasabutan nga dili mausab, tali kaniya og sa katawhan sa Israel. Kung dili na nimo sundon ang adlaw ng igpapahulay, klaro lang nga dili ka katawhan sa Israel. Gentiles hikang dako. Amen. Ha? Kay ang gihataga niya kasabutan, katawan naman si Israel. Ilhanan niyang Israelita ka. Kaya nagbalaan o nagbantay ka sa iyang Shabbat. Amen. Pero kung wa kang magbantay sa iyang Shabbat, adili ka Israelita. Ningon mo, kamo day brad, Israelita day mo? Yes, 100%. Makasiguro ako ni Ana nga ako Israelita.
kami Israelita. Amen. Kay Amen. nagpantay mi sa Shabbat niya. Naana mong ilhana. Ni ana ang ilhanan. Na ang Gibuhat patik na na mo mo. ang iyang ilhanan. Ang patik sa iyang katawhan na anamo among gibuhat, among gi-apply, among gikinabuhi. Amen. Tanan, way gisalikway. Ang kinaiya sa Israel, batasan sa Israel. Yung mga tanang mong pilay among gipatay, paabot lang. Ang Adonai mo patay ninyo, mga nagsupak sa Torah. Painigabot sa Dabiguan. Di kabot sa Dabiguan, di mo makaikyas. Patyon ang di magbalaan sa anong ipapahulay. Mga di na matuis. O niya, kini nga balaod, dili mausab. Ilhanan man ni siya. Kana nga ilhanan, di kina mausab mag-igsoon. Mo gina iyang ilhanan, sukad sa sinugdan hangtod karon. Mo na iyang ilhanan sa iyang katawan, ang Shabbat. Manang amping yun mo, mga kaigsoon na mo. Kung kamo nagbalaan ba sa iyang adlaw ipapahulay, usba na ninyo, wag tanga yung Sunday worship ninyo. Kaya di na makatabang ninyo. Di alam pag-unang sugod ninyo, Shabbat, sundon ang mga pista, anam-anam ba? Hangtod makumpleto nga ang inyong agtang mapatikan, matatakan, sa patik, sa Elohim, ang inyong mga agtang. Ang daming mutudlo ninyo, kung kamo magpagiya na mo, magpatudlo na mo, kamo magkasimbahanan, gusto mo nga mapatikan ang inyong agtang, sa patik, sa Elohim, inyong sugdan, pinaagis pagtuman sa Shabbat. Unya, magpatudlo mo na mo, unsaon pagsaulog ang Shabbat, unsaon pagsaulog ang mga kapistahan sa Adonai, ang pisak, ang unleavened bread. Tudloan mo na mo, kung kana, kinasing-kasing, nga gusto gyud mong makadawat sa patik sa Elohim, diya sa inyong agtang. Kaya kung di mo makadawat sa patik sa Elohim, sa inyong agtang, apel gyud mo sa pagkalaglag, matud pas 9:4 sa pinadayag kaganina nga atong gibasa nga laglagon matud pa laglaga kadto lamang makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Elohim diha sa ilang agtang. Pag wala kay patik sa Elohim sa imong agtang, laglagon kagyo. Busa paniguro mo maigsoon, hapit na ramang Dabiguan. Sige, nagpansin-pansay mahitungod sa linog ning mga government na to. Ha? Earthquake drill sila kanunay. Practice yun. Madahag practice. Kung patyo nun kas adunay, patay kag yun. Why makakyas, why mahimo na inyong practice. May pag mag-practice mo sa pagtuman sa Shabbat. Mag-practice mo sa pagtuman sa mga pangilin sa Adonai. Amen. Kay kana mo'y makapaluwas kaninyo. Amen. Gikan sa Dabiguan. Oh, last verse kapatid, basaha. Pinadayag 14:1. Unya nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion. Uban ang 144,000 katao kansa mga agtang gisultan sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan. Amen. Muna ni siya. Unya, nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion. Dili sa bukid sa Mount Apo. Ha? Dili sa bukid sa Mount Apo, Davao, no? Oh. Dito nagtindog sa bukid sa Mount Sion. Oban ang 144,000 katao. Kansang mga agtang gisulatan or gipatikan sa iyang ngalan o sa ngalan sa iyang amahan. Mga igsoon, ang patik, ang ngalan sa Elohim, na ako'y mga bersikulo ana, kung natatagaan patas Ginoo Adonai og mga kagayonan, atong hisgutan nga ang ngalan sa Elohim mao ang iyang Torah. Mao ang iyang Torah. So kung ang kanang ingon niya ngalan sa amahan, buot pa sa budya kanang mga Torah, mga igsoon, mo na ingon niya ayaw pasipad ang ngalan sa Elohim, mga igsoon, kanang iyang Torah bantayan na nato. Usanas iyang ngalan nga atong gipasipadan. Pagpasipadan ni mo na, nagpasipala ka sa ngalan sa Elohim. Muna naa ka ng mga patik sa atong agtang. Nga matod pa, sa patik sa iyang ngalan, ug sa ngalan sa iyang amahan. Buot pasabot na wayson ang iyang Torah. Dili kay magsige mo gukod ang ngalan, sige mo uting kay ang ngalan, nga wa mo isiguro diya paabot mo sa hustong panahon. Natug-anan mo sa ngalan, isiguro nga ang iyang Torah mao imong sundon. Ha? Ay uban nagsaulog ng tag mga pistas adunay magisuon. Kaso lang kapatid, wa ma-timing pizza. Dihaom. Wa timing sa oras, wa mo haom nga naman magbut-buot man sad lagi. Dilihaom. Di man mosunod sa Hudyo. Amen. Ha? Amen. Ang uban, Marso 29 magsaulog og singalaneng Pisak. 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 Ang uban, pero ang mga Hudyo karon pag pizza 19 magisuon magsaulog sa pisak. Ang uban nagsaulog sa pisak atong miaging bulan. Oh, ang uban mga secret med naglain po silang pizza.
Muna nga mga igsoon, ang pingisan ninyo dili kay basta-basta nagsaulog mo kasaulogan pista kunos adunay pero wa matunong sa pista sa mga Hudyo, amo nay delikado. Naaman ko'y mga Hudyo, nag-exist ang mga Hudyo, na ay mga kalendaryo sa mga Hudyo. Munang ayaw mo pagbuot-buot, kay kung magbuot-buot mo pista, pizza, magsaulog mo mga pistas adunay nga wa mo tunong sa pizza nga husto, mura nag-giisip ninyo nga wala na Hudyo sa kalibutan karon. Inyong ginaw na nga wala na Hudyo, kung na may mga Hudyo sayo. Kung na may Hudyo, wala sila sa kamaturan. Mga igsoon mo na, palpak mo diya. Ang mga Hudyo ga-exist hangtod karon. Amen. Na ang mga Hudyo, na ay mga religious nga mga Hudyo, na sila'y kalendaryo Amen. nga gibasihan. Munang aron di ka masaag sunod ta sa mga Hudyo. Kay sila mo'y katawhan sa Elohim, sila'y nagpabilin sa Torah. Amen. Wa mo biya sa Torah, wa mo biya sa mga pistas adunay. Bisan po ng mga Orthodox, nisipyat sila, sayop sila, pinagi sila mga takanot, pero pag abot sa mga muidim, brethren, wa na nila usba, wa nila usbang pizza, pabilin sila nagsunod sa mga pista nga husto, haom. Pag abot sa mga muidim, mga kapistahan, pero kanang mga Torah lang, takanot nila, wa na nila abot na, pero sa pista, wa nila usba na. Mabitaw si Yeshua sa iyang panahon, pag sa ulog ni Yeshua, nisupak ba siya sa mga Orthodox? Naglain ba siya? Hindi ko ba si Yeshua, oy, maglain tag atong pista, kay kanang Orthodox, sayop na. O sa kayo, sayop na mga parisyo, kanang ilang pistas parisyo, sayop na. Misaya ko siya nga na siya nahibalo sa muidim, brodroy. Amen. Nganong ni ride on naman siya. Unsay pistas mga Hudyo, tuwa siya si Yeshua, ni Kuyogra. Dalaygon kayo nga dunay maigsoon, kay wa naman sa tay igong panahon, napupos na sad ang atong oras, mapugos kita sa pagtapos nini, muanhin na lang kita sa usa ka hamubo nga pag-ampo. Bishem haadon Yeshua Hamosha, kinaot pa adunay nga ikaw, magapanalangin sa mga sukinig paminaw, nga nakaduhog ni imong pulong, naot pa nga dili sila musupa kung masakitan, hino nini kung dili, mahigog mahinoon sa pagdawat, pagsunod nini sa ngalan nimo adunay Yeshua Hamosha. Amen. Okay, wala naman kita igong panahon. Kini ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban sa mahal nga anak, Chid Kinoris Silva, sa atong beloved Brother Roy Celeste, atong beloved kapatid Julio Villaflores, ang Supreme Grand Master sa Yaoyan, Taijutsu, diri sa Cebu. Manamilit kaninyong tanan sa pag-ingon. Bulahan ng tao na magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini, hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dear is Yeshua loves you more. Baruch haba b'shem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka natong tanan. Shalom, Shalom. shalom.